La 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 la. La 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 la. La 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 la. Magkaduol na gani ang Pasko, excited na ang usa ka empleyado. Sa Christmas bonus nga iyahang madawat, usa ka tuig nga ikuwat-uwat. Sa diha kagihatag na ang iyang Christmas bonus, wala ra kaapik one day, way nabilin bisag pampliti. Ang ako ang amigo nga empleyado, daghan kaayo plano para sa Pasko. Gusto pa siya nga mo palit og mga regalo, ang Christmas bonus maoy iyang igasto. Sa diha kagihatag na ang iyang Christmas bonus, wala ra kaapik one day, iyang pitaka na impi. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Magkaduol na gani ang Pasko, excited na ang usa ka empleyado. Sa Christmas bonus nga iyahang madawat, usa ka tuig nga ikuwat-uwat. Sa diha kagihatag na ang iyang Christmas bonus, wala ra kaapik one day, way nabilin bisag pampliti. Sa diha kagihatag na ang iyang Christmas bonus, wala ra kaapik one day, iyang pitaka na impi. Sa diha kagihatag na ang iyang Christmas bonus, wala ra kaapik one day, way nabilin bisag pampliti. Sa diha kagihatag na ang iyang Christmas bonus, wala ra kaapik one day, iyang pitaka na